kaming mga bayot, day, pag abot sa kwarta, controversial yung kaayo mi. Yes! Kaya kalagmitan ko namang madunggan, ambot lang sa uban, pero ako, kalagmitan akong madunggan, min manggod nga, aday, di na, makatigom si Ma'am Eli. Kaya sige, gastos mga lalaki. Sige, painom sa mga lalaki. Wagoy, kwarta na nga matigom. Dahil na po mingon dito nga naman kung magasto og lalaki bayot. Huna-hunain yung kaugmaon. Pagtigo mo para sa inyong future. Manong ka na inyong kwartang hinaguan, pinasingutan, dugo og pawis. Dali ra man kanyong itunol sa lalaki. Wagon mo gahuna-huna sa inyong kaugalingon. Kung inyo ko nang gitigom, di dato na mo ron. Sayang inyong mga sakripisyo. Sayang inyong mga trabaho. Pila ka tuig mong nagkudkud diha. Pagkahuman, pag makakwarta mo, inyo rap itunol sa lalaki. Pakaon, painom, hala, waldas dito, waldas diri. Nga namang ingon ana mong mga batasan bayot. Nga inyong kwarta, wala man ninyo gihatagan og dako kayo nga value. Tigom! Para sa future. Wala giingnan man ko aron day. Oh, ako siyang gitubag punto por punto. Ni ko na kay 1,000 diha. Sa dia, ibta ng imong 1,000. Dire. Pasabton tikaw. Nganong kaming mga bayot, dili may ganahan og kapot og kwarta. Tinuod, makalipay nang naatay kwarta. Murata, gibayaw sa langit basta puno atong bulsa og pitaka og kwarta. Unya, unsao man nato ng kwarta kung kwarta na sigig, di po ta malipay sa atong hinaguan. Ikaw ko no, tobag ko no. Unsao man ang imong daghang kay sinako nga kwarta, napakagilubong sa yuta, gaulan imong kwarta sa bangko. Naglibog na ka unsaong paggasto imong kwarta unya, wa man kay kalipay. Ningon na po siya dito nga, nganong pong walay kalipay kanang kwarta makahatag man nagkalipay. Naa sa kwarta ang kalipay. Di ako siyang giingnan namang kay usa ka libo. Sige. Ingon siya, usaon man ako ni. Paghulat. Gadali ka. Kwarta man dagway imong kalipay. Kani. Di aning kwarta, tilapi. Tilapi ning kwarta. Unsay lasa. Hey, pait-pait. Mura pug lan-o kay sukli dagway ni sa gipalit nga isda. Lain. Pait, walay lami. Karon. Kaning kwartaha, ihatag sa lalaki, 1,000. Tilwi ang lalaki. Unsay lami. Mura kag nilabang sa langit. Asa may imong pilion. Magtilap kag kwarta nga pait kaysa nga tanan? Or makatilaw kag lagay nga lami kaysa nga tanan? Hilom takom din siya. Muna it's just a matter of choice. Ayaw! Kita nang butangan ng kalibutan na adunay rason. Ayaw yung kong ingna nga. Kwarta na. Lipay na kay kakaimang kwarta. Muna maghatag ni mong kalipay tanan. Naagod sa kwarta ang kalipay. Di ko kumotoo, ana. Ang sao man ako na uskas akong kwarta. Akong higda-higdaan. Akong ligid-ligiran. Isugnod na lang nako sa kadaghan. Ang itonol ko nun ako ng pitik o kabahin sa akong sweldo nga oskalibo. Itonol nako sa laki. Patilmon ko siyang lagay. Di pairting lami Parat-parat. Nay tamis-tamis. Nay asgad-asgad. Nay hot and spicy. Nay sweet and sour. Maghantal ko ka sa nakalain-lain nga flavor. Inigtilap ni mo kwarta pait. Ay! Ayaw gyuday. Tanan adunay rason. Kung unsa magali rason sa usa ka tawo, basag dain na siya, iyan ang kabubuton, nahibalo siya kung sa iyang gibuhat, kabalo siya kung sa iyang padulngan, ato na siyang tagaag moment sa iyang life. Mingon mo nga, ay ko ninyo na nga, kag makatilaw mo anang lagay, mingon mo nga, yehe, yummy. Tarungan niya mga desisyon kay na.
Laitan ko na inyo mga fallopian tubers.